Gusto mong maputlan og kuryente? Gusto mong maputlan og koneksyon sa wifi? Gusto mo maputlan sa koneksyon sa tubig? Kung ang imong tubo sa tubig, din ang maagian og tubig, kay na clog up na or nadugmok na sa katayaon, unsa may imong buhaton? Putlon, ilisan. Kung ang imong kuryente, di na moagi ang kuryente, saon man? Ilisan, putlon gyapon. Pasabot, di ta mo sugot nga kuhaon ang butang nga mapuslanon sa tong kinabuhi, pero dili na gani mapuslanon, putlon. Mao na ingos Hesus diri sa atong ebanghelyo, siyang pasumbingay ang kahoy nga kadtong igira, sige siyag pangitag bunga, tambo kaing kahoy, nindot kaig dahon, kay tambo kayo ang yuta nga iyang gitamnan, pero wa gyud bunga sa putla, nag-usik ra ni sa katambok si yuta. Nag-usik, putla na lang ni. Inyan, ingon pag itong hardinero, sir, ay sag putlag dali-dali, ako sa ning tabangan, ako ning abunuhan, nighuman, og di gyud mamunga sunod tuig, ato na ning putlon. Sa may pasabot ani, sa unang pagbasa, gihulagway nga ang katawhan sa Dios, ang Israel, giulipon didto sa Ehipto, gisugo sa Ginoo si Moises aron dadon ang mga giulipon nga nagantos ngadto sa yuta nga gisaad niya nga tambok og makapahimulos sila sa mga maayong bunga. Kana bang malingaw gid sila ba? Pero ang kondisyon sa Ginoo nga maminaw sila ni Moises, mosunod sila ni Moises. Nya kani si Moises, matud pas ikaduhang pagbasa, mao ni siya si Kristo sa atong panahon. Si Kristo sa nianhis kalibutan, kay naulipon naman ta sa sala sa kalibutan, purti naman atong daghanag sala, kadtong mga Israelita nga gidangad tos Kanaan nga hayahay na kailang kinabuhi, nagsigi na magbinuang didto, matud pa sa unang pagbasa, o sa ikaduhang pagbasa, gilaglag sila sa Ginoo o gipatibulaag. Moto nangabihag na sila, nangandoy sila nga naa na sa ilaing Moises nga gitawag og Mesiyas, nga mudala na sad nila ngadto sa nindot nga kahimtang. Hayahay ba? Kahimtang. Mao na ni ron si Kristo ang nagdaan nato. Nya unsa na may atong timailhan nga sumusunod tang Kristo? Una, kinahanglan magpabunyag ta sa ngalan sa Ginoo. Kamuntanan dinhi nabunyagan na mo? Nya ikaduha, nga mosunod sad ta sa iyang isulti. Sama sad sa mga Israelita, mosunod sila sa isulti ni Moises, labi na gyud sa 10 Commandments. Kay mao man toy main gyud nga sugo sa Ginoo diha ni Moises. Karon sad si Jesus naa sad siya mga sugo nga maoy gida karon sa simbahan. Pangutan-an ang imong tupad, lingia. Ina sige kag sunod sa Ginoo. Ina sige kag sunod sa Ginoo o sa demonyo. Unya unsa may mahitabo nato kung di nata mosunod sa kaniniang Ginoo? Nakaron si Jesus nagsugo nato. Unsa may sugo ni Jesus nga iyang gipaagi og mga kaniniang pagtulunan. Ang sugo ni Jesus nga kinahanglan tang mosunod kaniya. Matud pa niya, follow me. Sa atong tubag sa Salmo, unsa ni atong gibutang diha? Sa tubag nato, ang Ginoo maayo og maluluyon. Mao ni ang Ginoo maayo og maluluyon. Unsa man ang tao nga maayo? Kanang inigabot ni mos balay, di ba? Mo yung ka maayo. Inig siya, unsay maayo? Di ay. Lakaw. Unsa man ang taong maayo? Maabi-abihon.
maabi-abihon. Nya ikaw sad nga moduol og balay, moingon gani ka maayong buntag. Sa ato pa ang imo sang kasing-kasing maabi-abihon. Nya inigsinghag di ay animal di ay alaka ni ka nga to balhin ka sa laing lugar ato na sa laing balay maayo nya di gyud mo abli ka yawanon di ay ato sa kasudahan. So ang maayo nga tao maabi-abihon mo na dinhi sa atong simbahan ato gining gipaningkamutan nga maayo ang atong pagkuan mo nang naay mga asiris di abi-abihon mo pero naagi pipila ninyo nga yawanon ingnon sa asiris ingnon sa siya manoy magbuot ang asirit na manoy yang tudluan dili mo tagbalay dinhi oy paminaw mo dili mo tagbalay dinhi ang tagbalay dinhi kaning nag-welcome ninyo oy ingnon gan mo diri adto di kag laing balay magbuot ay kagasa ka lingkod ani asa daghang yawan on dinhi nga musod dinhi ganas asirit diri nganong adto man kaditong diri magagisinyasan ako pa'y nakabarog diha, inig-ana na ako. Niya, moingon ka, adto dito, biko, dito. Basabot, uli. Anhi ka din ni aron ikay magbuot pa ulis inyo. Mangita dito laing simbahanan nga ikay magbuot. Ang Ginoo, maoy magbuot. Muna, kamo din ninganhi nga inig-ana sa asiris, musunod dayon, congratulations. Mga maayo mo. Maayo. Unya kinahanglan gyud masinupakon, ato lang gyapong palingkoron. Unsa may itong gamiton? Ang pagkamaluluyon. Namo na ingnon sa nakong asirits, musupak gani, tugutin na lang. Kaluy-in na lang ang mga yawanon. Walo ito. Ay, kayawanon gitaon ani. Natiguang na lang, yawanon lang gyapon. Di ba? Arang-arang tatong bata, kayong bata imong anaom, dagang na spikas, kana gyung tiguang. Nya di gyud mosunod naniguang na lagsupak pastilan maluoy na lang taana no total putlono naman sana hapit na putla kanini hapit ni gini putla nini antiguang nga masinupakon lang gyapon nakaron kung dili ta maayo nya di sad ta maluluyon muratag kahoy nga puros dahon way bunga kay ang tao nga maayo kana bang taong maayo manggihatagon gid na siya sama sa kahoy ngamin ka mining kahoy ada ngano man daghan kay bunga kay magsige kang tanom og mangga or saging di man din na kahoy ang saging bayabas ana kay mito nya wa gyud bunga nika wa man ni ayong kahoy di ba so ang maayo ding kahoy na ay bunga nya kanang bunga mao man ay atong kanon mao man ay atong mapahimuslan mao man ay atong mapaambit ang bunga, ang dahon di man na mapaambit kasagaran ana malarag nya ato nang himuon nga sagbot. Kasagaran atong sunugon inig kalarag silhigon kay hugaw. Nya kun ang atong daghan dinhi dahon ra away ayo. Unsa man ang dahon? Ang nakapahimo sa dahon kinsa man? Ang kahoy mismo. Mao ra gyud na siya ra gyud. Muna kung ang imong kwarta, imo ra gid na. Sunugonon ka. Putlonon ka. Pero imo nang ipalit og slat, maayo ka. Sa matas Ginoo, maayo ka. Na, pamalit na mog slat. Siging tigo man ang kwarta, siging tigo, mura ra man nagdahon, para ra man na nimo. Tanawa ng mga taong siging tigo mas kwarta niya, hangol kay kwarta, di gyud ka panghatag. Tanawang mga naong, maayo bag naong. Di kasagaran anak nila mga kusmoron og naong. Kay istrikto og istrikta kay na sila, nya daghan kay na sila kahiubos tungod anang ilang kwarta, tungod anang ilang gipamalit nga yuta, tungod anang ilang balay, nya masinahon kay na sila kun maunha na sila sa silingan nga nakapapintal sa balay or nakapa-extension, maglagot lang nya, yatis no, brud ka mo ray ka maoda na bapi ako sa pahimo anak ko. Nya ini pahimo nimo sa imo na ada yung musaway hiwi lagi dang imong kuanday. Maglagot kag maayo
Anto na lang noon, ang imo na lang naong imong pintal-pintalan. Pintal-pintalan. Samot na yun. Wa na ginon mag-angay ang badli sa kilay. Wa na. Napay kilay nga mo isa dayon, mag-abot dayon, samot ka bati. So bati kig daong ang tao nga, way maayong gihatag siyang isig katao. Tanawa ng tanang namalit og slat nato. Tanawa mga naong. Ngayon na lingi ay mong tupad. Na nipalit na kag slat. Tanawa, di ba? Ang tubag na, man na, smiling kay nagnaong. Pero kanang imong gipangutanan, awa mo palit. Di gina mo, tingog ni mo. Gana na siya. Yang nahuna, sige nagyaw-yaw. Palit slat, naong ni pariya. Luos lag slat. Nag-agad ni nga maliwat ta sa Ginoo, matod pa si ikaduhang pagbasa, maliwat unta ta ni Kristo, og sama usab sa mga Israelita nga nagsigig sunod ni Moises, kita sa doon ta magsigig sunod ni Kristo. Sige, tatapusang lingi sa imong tupad. Lingi ba? Niyaing na siya, sugod karon maayo na ko diha nimo. Sige, sugod karon maayo na ko nganha nimo. Okay mo nang lingion, ang imo nang bana, ingnan nimo maayo na kung anha nimo. Ingon din na imong bana ay nagyaw-yaw ha. Si kagyaw-yaw. Ang bana sad mulingi sa asawa, sugod karon day maayo na ko nimo. Yang ingon ding asawa, biyain ang imong kabit ha. Yang ingon sa ding bana, di maayo sa kung adto niya. Ingon di ka kanay mabungahon. Lami keng putlon. Ang sala, mga igsoon, mao'y sentro ni Kristo. Ningon siya, kanang nangamatay nga inyong gihisgutan, kadtong natumpagan sa tore, kadtong gipamatay ni Pilato, nagtuo mo dautan kay ito sila, labaw pa to ninyo, kung di mo maghinulsol sa inyong sala, mga matay gyud mo. Kining kamatayon nagiingon ni Kristo para sa mga makasasala, mao na ni ang gitawag og kamatayon nga dayon. Ang sala, maugay dako na tong problema. Ang tao nga magdaghan ang sala, magdaghan sa nang iyang murag dahon. Kay ang sala, pirmi nang mutudlo nato, tagbawa ang imong kaugalingon. Ang imo ragyong kaugalingon, way labot ang uban. Way sala, nga mutudlo nato sa pagkamanggihatagon, sa pagkamaluluyon. Ang sala, pirmi ginang moingon, ang imong kaugalingon mo'y hatagi, ayaw ng uban, alkansi ka ana. Kada ding sala sa garbo, ako ni. Wa mo'y labot, sigiron. No trespassing hab, sigiron. Na siya. Sige, nindog na ta.